Hi guys, good morning. Morning guys. Naglabadami ta guys. Ang labahan karon, puto kadaghan. Ito ni butang atong cellphone guys. Laba ko guys, buy-buy pod nagkuan ko na siya pita. Nagsaking siya pita. Tambak sa kusina. Labalami ko lang guys. Ito ni mao guys. Ito ko rito guys. Naligo ko na. Pakilid man ako cellphone eh. May kaplastaran. Ini ang tubig. Ang rambol na guys. Betul ba? Di pa nino. Ang labahan. Ini ang tubig. Kahapon guys, nahinglo sila sa kuan reservoir. Gilimasan, o klorinan, butangan klorin, mga official sa kuan barangay sa LGU. Tabang-tabang to hinglo. Gabanan din sa itong kuan, magtikon ng mayor. Karon tubig karon limpyo. So di na siya bahog klorin. Kaya gabi naman lagi paaga. Suman laghin lo. Ipagasa din nila. Kaya ron ang klorin na wala. Berdiri. Ito na yung dana sa CR mga hinubuan ang giuna. Mabasa. Hina ilang tubig guys. Kaya ka naman ako sa init ng kayo. Oh, pandas ka rin karon. Pagkuhan dito na sabon. Lawa. Kadang-kadang ko gitu dulu naglawa.
Oh, datik. Ang rambol na ni guys. Bago na yung mga pante, mga break, mga kadya. Labadami. Labang. Ito rin siya. Ito rin siya sa speakers. Akong sinina dili kayo ko. Tayo natin nasa kuwan pagkagagilain mo kung sinina. Tayo sa daw pagkagagilain mo. Tayo kung sinina dili kayo kugaw. Di para dami yun. Alam at lamini ah. Siya tuhan guys. Kaka. Tuhan. Thank you guys. Ano ito sa naman? Untuk order powder guys, baru marami kapag powder paligo ko pag una kayo pamingataan ko sa ilong pagod akong ipon
Morning unahan paglaba yan. Hindi ko maalam ko. Hindi mo ba? Harap nakita guys. Ngayon ko. Nakita ko dan. Ito nakalabatong. Ano sinala. Ako rin naglaban ng ring ko rin guys. Hipos inita na. Gamit na yung gamit. Guys, naguswas na ito guys. Ano pa dito?
guys, second batch ni. Muna atong second batch guys. Unya asad na ito sana. Humul-humulan na kay mura sa dabdaban ang akong kuan. Abaga saka ato sana humulan na guys. Yan na tiwason kay ito na alas 12 naman sad. Muna atong first batch guys. Pura ditong uban. Mapatana ka to nga. Ano yung kinalot ni Buyot guys. Yan ang patag karon naman siya kuan. Kalot. Dapat na ako maglaba guys. Napay mga sinilas, brasunon. Napa. Ako pa na sabon. Ako ay sugdan, pero mahuman. Last na ni guys ang habol. Suwas-suwasan. Last na suwas na kita. Tulor kabol ang gilabahan guys. Kaya na di na makaya. Sakit na sa likod. Alas 4 na sad. Nagbawot-bot si Alan. Basta masakpan ko niya nga daghan kong gilabahan. Tatag na na ni Bihit Kalingaw guys. So humanagid tao. Humanagid kog laba guys. Ayan ang mga habol. Tulor habol akong gilabahan. Kaya di na makaya. Ito pa dito. Kana kang buyot na dana bulingon ng nasa guan gisablay. Daw na kortina dana. Akong kortina. Ako pa nang humulan. Apa dani guys. Muna ito nalabhan karon to pa dito pikas halayan oh. Alis ka te? Daw mag niud to ta guys. Mga snack ta guys sa balanghoy. Balanghoy atong snack guys. Sinugba nga bangos. Pero na ato sinugba kay pinarito. Paniud to bitaw. Snack ni guys. Hapunan ko paglaba. Sudah na punta guys. Hata may ang papaniaran sa isda sa kubok bangos na pasugban ako ni Buyat. Mo yung sudan. Luyahan lang nila ba? Kabig lang o.
Hinaod to nga pera ko. Iwas na ako kung labunon. Yan, nasa alan. Ay. Oy, ano ni kate? Nakaw na ba? Sa kugikan? Ha? Kugikan? Oh. Wan niyo tanawan ng palibot kung naunsa na. Ulan din eh. O kaya na kung gilaban niya, makalakaw pag iko. Nagulit na sila, yung nag-ingon mo na kuhan. Na, naglakaw ka. Oh, nag-comment siya sa vlog ni Marilyn. Wow, sino ba? Asa ta karon may akong giingon. Parang giingon. Kato ka ba ko ni Preto? Uy, Ba man bangus musutan kasi di mo ko ba ni. Hinatag ni Lola Juby man. Ada pit padulong. Kasugban ako ni Biyet. Karon pa mo ko nanyod to. Nanta guys. Papa Chicken! Ito lang na misa. Kubi ko. Ada kan sa sudan. Da. Lanto, di lanto. Kani. Dito na. Nay, kaya gai ko lanto sa ide. Paghapon na ba din ako? Lanto. Nay! Eh bug nila uga. Try mati me. Lanto. Silang to. Lanto, lanto. Nung sa bas mimi, di naman kabalog storya. Wala ni ko ikaw din no. Ano makay ka? Puta. Ako na kaon mimi guys. Balik ko nang yapon. Ay, manaw. Kay ko ba? Pakukat sa imo lang. Pit chicken ra gani. Tagay sa danang fried chicken mi. Ano yun, nablag ba? Tagay ba? Ay, tagay kay makabawas karon di sa katagaan. Aha? Ay, tagay mo ate kay makabawas ang kundi sa kana ko tagaan. Ano sa mga tag? Tagay lagi mo ate. Ano nga? Ito ani nay. Hmm? Wala luto. Ano sa? Wala luto. Asang tini niya may Ako tag? naglungan. Ako naglungan sa uto. Ika panihapon na ni. Nay, Panyuto kanini na ako. Dala na panyapon kala sito man. Hmm? dahil mo ibalas ako. Tagay mo ate ng fried chicken lagi. Ay, Panyapon na ni guys. Yan na snack. Di na sa lipan nyo dito. Ano kung ganda nga akong nilaban pa man sa wala na. Ano? Ikaw ang sibit. dami kaya ando na pura mo dito wait on ginamos pa. Uta ka gusto. Gira mo sa sulan na lula? Kapa. Ikaw ang tikman na Yan pa tubab lang ito diran. May panggutom sila guys. Ang paborito na ako sa isda kay karang mata. Naggamay. Ang palan ba din eh? Tawag ko yung sumalit ba? Kapamilay ka nagtiwas taon boy. Hmm? Kapamilay ka nagtiwas pag taon. Ang kutila. Kutila. Sakto ka ganda. Hindi ko kami bili. Pangatag sa mga tig fried chicken me. Samsa ni siya nga isa ra may agdadon mura mag isa ra yan anak. Isa naman kabuk. Ayan, isa. Budget bita. Bawa na nga siya isda ganyan na guys. Kapao. Ano pa nga ako? May panggutom po sila. Kung pwede. Na may isda kayo? Aman. Oo. Nugbam na.
naman na ah. Makan mo to. Hmm? Matabakan. Oh. Ano magpangas ang restro din na. Kano sa daw? Wala ay ko kabalo lagi kay Ang damay mong bet lang. Kabulakan. Kabulakan ganina. Kabulakan ganina gani. Dito na ni pangas. Okay. Ang restro basing bernis o rugma lagi malagmit niya. Ang damay mong bet. Nanay, ikantil na to nanay kay wa pa dapat nagkabot nay. Kapag yung manabot ang stand lang. Giulit na yapon ko. Kung sa may pizza gina to lang. 10 to 14. Nana sila kabutang dito guaranteed 16 last gidugma di gid abot ugma di na kanu receive. Murag di lagi ko na nag-angay git. Tanawa sayo, so para sa TikTok niyo. Cancel na. Abili na ko to para sa ganun nakabot, di mo gay. Na-stuck sa buko. Dugo ko ba? Mama kasi kami na mama. Amugosad mo sa lang, no? Nakauli naman si Alan guys, so nag-duty na po na siya diha sa iyang kuan. Ako magpurman ka ron. Iyang gitiwas to pagdingding ang pikas nga division sa kwarto. Iwi. Iwi, guys. Arang dali mo. Wala lang kay dinay mo kwarto dia. Kasi katulog lugar na oh, lapit di ako. Wa na, dato nas bangko na ko gibutang. Wa na kay mabog-abog na. Ang tatay gabas. Awag ko ang bit. O pa na siya nakailis sa iyang uniform. O pa siya nakailis sa iyang uniform guys. O pa man sa nagsaw pang adlaw. Panay lansang. Ne? Agoy. Amal ito mga inibtan ni Buyet di ay. Naharap na akong palit nga lansang. Mausa ni daning gitrabaho ni Buyet guys. Sada ginang ginabas no. Kay di ka maproblema pag pailin-ilin pagkuan. Ay kung round timber good siya. Siya pantay. So kay ginabas man siya tao. Ano na? Balik ko kang kahoy.